Kini nga klase sa pagkaon para ni sa mga dili na makakaon ug sudan nga adunay bitsin ug seasoning nga walay gamit kayo og mantika. Gitawag kini og kamatis-signo. Gisagol ko lang ang mga main ingredients sama sa kamunggay, kamatis, itlog ug noodles. Maunang nahimong kamatis-signo ang pangalan ani nga klase sa sudan. Gipalamanan lang og sama ani nga klase sa mga lamas sama sa bombay, ahos, bombay dahonan, atsal ug sili-espada ug uban pa. Giluto ko lang ni nga klase sa sudan kay dili na makakaon ang akong mga ginikanan ug minantikaan nga klase sa sudan ug binitsinan dili na sab sila pwede mo kaon ug dunay sagol nga seasoning. Mao kining nagluto ko og pagkaon nga ilang masudan nga walay mantika, walay bitsin ug seasoning. Sayon ra nilutuon sa mga dili na gusto mo kaon o naglikay makakaon ug minantikaan nga sudan, walay bitsin ug walay sagol na mga klase sa seasoning. Kani nga klase sa sudan hinimo ko ra ni mismo o inimbento nga makakaon ang dili na makakaon ug sudan nga walay gamit tayo og mantika ug bitsin ug mga seasoning. Pwede pa gyud kaayo ni ma-upgrade nga klase sa sudan, depende na lang sa inyo mga idol kung unsa ang inyong gustong isagol. Pwede sab kaayo ni mabaligya sa mga restaurant. Ang pangalan ini nga klase sa sudan, kamatis-signo. Kucing.